Ano, grabe. Biyahe mi karon padulong Claveria kay masaka mi Mount Balatukan ug ang base camp ani dito ra sa sitio Ihian sa Apuscahoy, Claveria. So dito ra mi mag camp ani. Gikan pa mi Cagayan de Oro, mga alas 12 sa udto mi ni biyahe gikan dito ganina. Isa gid sa mga lugar nga nindot kayo mag road trip diri gid sa Claveria no kay pwede ra nimo abrihan ang bintana sa kanan kay bugnaw ang ipalibot. Hapit sa denta diri sa may 7-Eleven sa sentro Claveria kay mamalit sa tag mga ginagmay nga mga palaliton, mga kinahanglanon na to, mga tubig, mga ginagmay nga mga chichirya ug syempre pampainit ni Uncle. Ambot lang ko unsay gipalit ka ani, medyo galibog ba di siya unsay yung gusto imnan ka niya. Kinahanglan mo daw niyo niya kay medyo bugnaw kay dito sa Claveria jud. Mga sakto gid alas 3 sa hapon siguro abot mi diri sa Apuscahoy niya. Kani nga Apuscahoy barangay ra ni siya sa Claveria. Dayon pasulod pa din mi sa sitio Ihian. Dito din mi mag-camp dayon. Napulo mi kabukani dayon duha mi kasakyanan. Dayon diri ra naman gibilin sa kung asa ra taman ng simentado nga part sa dalan kay panagana lang ni amo niya kay kung makusog ang ulan niyang gabi basin dili kagawas sa masakyanan ug mabog pa uli. Nagpasundo ra din miya ni uban nga taga base camp ra pod para dito na may karga among uban gamit. Ang uban sa mua na maklay, uban pud sa mua na nakail lang pod diri sa van. Medyo dul-dul ra pod niya mang giparkingan dito sa base camp. Mga 20 minutes ra siya nga dagan sa van. Pero hinay pud ni dagan among van kay medyo doubt man ang dalan. Lo. Pag-abot na mo sa base camp, tanaw lang may gamay. Dayon gitagaan din may orientation ni Chairman Edgar Malinis, ang chairman sa kapunungan diri sa sitio no. So mayong hapon sa tanan, salamat sa inyong pag-abot. Dayon salamat sa Ginoo kay safety ang inyong mga pag-abot ng biyahe. Ako diay si Chairman Edgar Malinis, ang chairman sa Tokpa. Ang inyong gianihan usa ka farmers community. Ano yung maingon call? Tanan niyo nakita diha. Ipakita. Kani tanan daw ni, tanan. Unsa man ni? Dili na ako ah. Roundtastic. Panunsad. Sagod ka diri ka sada. Matagaan daw libre yuta diri pero dangaw-dangawon. Kung mabungkig ang pila ka dangaw sa isa ka oras imuhan na. Pero dapat sirado. Dili linear. Loy kito mga ang dangaw nga. Duwa mo sa akong trapal. Plano na sila unsa nila set up ilang trapal. Tutakol. Ikoral. Nakoy trapal po dala dol. Ha? Nakoy trapal dala. Katong blue yellow? Oh. Ate blue patay mo na. Gasabot na sila og asa nila budulon sa agol. First pa man nato ni. Ato sa tansyan pero eventually moabot ra gyapon ta dito. Pero na trade na. Oh. Wala. Romtastic. Lulu. Patong na Pero kung naamoy tin, okay ra. Nawa na kaysa maka ang hangin manggod boy tugnaw. Di, nagawat ang tent diri ang Cagayan. Pero magkuan diri man. Mag-bonfire mo, pwede mo. Magpaluto, di ba magpaluto? Mag-bonfire sa sulod sa tent. Che plano kol. Diri ta. Nami diri sa sitio Ihian. Barangay Apuscahoy, Claveria. Anong gawin ninyo ha? Dili ni ihian katong ang ihian. Sa sakyanan. So, ikaw, balik ito yung pagtawagan ni nga waka nang ihi. Dili na ka mangihi. Tol. Sa sitio ko na siya, Ihian. Pero dili ni siya Ihian nga, kuan daw Ihian nga Ihianan. Ihi daw ni sasakyanan daw, dagan daw ihi sasakyanan diri kay dagan kay mga laging nga mga trucks diri. So ihi sasakyanan. Dayon Barangay Apuscahoy, Claveria. Woo! Nice. Dira mi masaka og mao. Ba, dira ta sa kagma no? Kana di makita nga bukid. Kana dira kay gapag siya. Sir, nag-vlog So ka, sir. kani among kwan. Sir, nag-vlog ka, sir. Muni among guide. Sir, nag-vlog ka, sir. Pwede mo shout out. Shout out, Duke! Shout out sa mga pong amigo, wala Pwede mo shout out.
Shout out atong upaw nga wa kauban. Doke, imong na-miss Doke. Nice kayo. Ohoy. Kaluoy na lang gyud. Makadaot lagi na sa laag-laag ang trabaho. Kanang atbang mo na siyang sumagaya. Mo na ang nakakuha na sa Sibupak ba? Oo, mo lagi na atbang sa Balatukan. Kanang bukid oh. Dara na to nagsaan sa Sibupak sa una. Oh, iya na dayon og picture. Op, tupay na jump shot dito nga baki. Kini lahi po niyang trip diri. Kani po lahi po nig trip ding isa. Pinapungko-pungko. Pinabaki-baki. Sa masulti ni mo dol. Speechless ka. No words. So nagya mo kay nasulti. Diskarga nami kay set up nami sa mong mga tent ug sa mga duyan. Muna mong porter tagduha ka bukbag. Porter gikan sa kuan. Gahir ni Angkol. Gahir na ni Angkol nga nang porter gaw na. Kabaki og uniform. Muna ang consequence basta kusgan ka kay ikaw magdala sa mga gamit. Ilan na kilos do? Mga 25 kilos. Sus kaluoy. Kani, painti ni daan pula. May didaan pula. Katubangan. Nasa 15 siguro. Mo? Mudagan pa gid na be? Oh. Be. Lo. Oh. Set up namin sa mong tent. Galalis pagid sila og asa rapit ni. Mangalitse. Taho bre ko. Dako nang imo ha? Unsay lamot mo dako nang imo ha? Naman boy amo ana. Ha? Asa mapa doon? Oh, tora! Sus! Doke! Sus, Doke! Saan na lang yun, Doke? Ikaw. Kay sige kag trabaho, makaupaw na. Upaw na daan. Oh, shoutout Mamasang. Oy, Mamasang, gusto ka mo tayo mutanaw kuratsa? Naon sa yawo? Wala kasi diya sa Espanya. Hindi na ni. Minutes. Oh. Siya kurat.